Ang naitabo ato sir is going to Dipolog sila sir ni agi sa sila sa terminal sa Calamba kay mao man open nila nga magi every terminal. Pagika nilang paubos nila padulong nag Dipolog, wala po tuyuan na tumba tong nasa right portion nga palm tree sir. Taas naman din karaan na. Kung imong tanawon sir, layo-layo ba kita sir, nasa mga 20 sa kaunon pag siya haya makita tong palm tree. So sa kataas sa palm tree sir, naabot pa mangid ang kalsada sir. Dako-dako po kay maglisod gid ako sa ang sa katawa to, sa kadako na. Sa kamala sa sakyanan gid sir, naigo gid sa atubangan. Pag igo sa atubangan jud nga sa amin, ang driver na blackout na siya, although wala siya nawalay malay, natabunan siya sa windshield sa tubangan sa bus. Din natabunan niyang naong. Ang yang manubila po sir, dili na niya malihok. So ang yang gibuhat na lang, nagpugong na lang siya. Hantod nga ang bus na hinay-hinay pa dulong sa left side niyo kalsada. Hantod nga nabangga sila sa gamay nga naka-block nga mga simento. Hantod sa kahoy. Dayon, ang swerte nila sir na isa ka punuan sa marang nga nakababag sa pangpang nga wala sila mahulog ang bus. Mura gito yung nakadalag swerte nila kay kung wala lang tong kahoy nga mura paakadako nga marang, naitindihan si sir nga mahulog ang bus sa nasa 30 meters kalalumon something. Ang nahitabo po sir, ang mga pasahero na to, safety raman kay dili man gyud ingon nga naka-apply og kusog ang brake ang driver. Siguro maputoy nakahatag og swerte nila sir kaya ang area ang porma sa dalan duha to tulin. So kung maka-brake siya kalit, may possibility nga mo scratch ang sakyanan dayon mahulog sa kanal kay kanal na pangpang naman sa left side portion. So ang nakaswerte sa ila na-control sa driver ang sakyanan nga diretso lang ang dagan hantod nga naigo sila sa mga barikid nga simento nga gibutang sa DPWH siguro to para lang dili mahulog ang mga sakyanan in case ug katong kahoy nga marang ug nay portion na nga kahoy nga medyo na hold ang bus. So, dako giswerte sir kay nay kanal siya sir, nay creek nga gisiminto pod. Kung dito siya na-shoot ang ligid, sure gyud ko nga walay makapugong ato. Mga 30 meters gid ang pinaka mubo ato, wala lang gid ako masukod pero ako manggilili. Siguro dagkay gyud mamatay sir. Mao to ang mga pasahero na to sir. Pila ka buok ko ang pasahero sir? Ang estimated na mo sir is more or less 20 sir kay ang driver di man gid kaiyap gyud sa pasahero gid niya. So base sa pag-responde na more or less 20. Kaya ang doktor mo gid makaiyak sir. Wala gid ba sir sa kaluoy ba sir na kung namang galing injured sir pero mga galos lang siguro. Kaya nanguli raman ang uban kay ang biyahe magud ato sir. Base sa mong initial investigation lagyo ilang biyahe mo to nga wala na siguro magreklamo kay wala kaluyan po sa Ginoo nga wala ra gid mga samad sila so ang uban wala na nanguli na lang siguro sa iyang pamilya. Gikan to Cagayan sir? Dire? Ang bus gikan gyud Cagayan sir, mga ika-third trip daw sila according sa driver. Dayon mo to nga niabot sa atong area. Yeah. Nganong namatay man pud ang sir kanang konduktor? Kuan gyud siya gid ang first boss gyud sa bundak sa sir sa katong palm tree sir. Pag igo gid niya so naitindid siya nga naigo gid ang lawas plus pagbangga pag sa sakyanan nadugang pag ito nga nagawa siya kay nabuak naman ang windshield. Pag nabundak pag siya gutro. Bronze sir kay human na to siya panikit then ang akong ipangutan ng driver nga ang SOP man gud nila basta long distance ang biyahe. Pag human og panikit ang konduktor taparan niya dito dapit sa right portion sa lingkuranan kay naman ay lingkuranan ang bus. Siyang istoryahon og ginagmay ang driver para dili katulog. Sir, katong kahoy, unsa to naluad or ganong natumba man to? Nakuan gyud sir, ang ugat gyud nakita gyud ako base sa akong pag-ocular inspection, ang ugat gyud ang na ibot, something na siya siguro sa kabugato na sa kataas. Dili pud pasabot nga naputol siya kay karaan or nadaot lang, ang ugat gyud ang nakuan sa yuta antod nga nadagan sa kalsada nato sir. Gaulan-ulan di gahapon sir? So far sir wala man, dili lang nga way ulan kay wa magibasa sa area sir. So kan lang landong-landong na nga tong area. So, wala man po ingon nga kusog ang hangin. Niabot lang siguro ang kabugaton sa kahoy sir ba nga na tumbagyot. Kung sa kataas dahil paubos pa gid ang kalsada nato sir kay elevate man ang puno, murag pasaka siya bagamay sa right portion. So
ang bundak niya 2 times ang kakusgon kay paubos pa man gid siya, makadilibit ka pa rin ng natumbal lang kay normal lang ang kwan lang ba plastar ang yuta kato kay paubos pa man gyud. Grabe impact to. So ang atubangan kay mo yung nagrabihan, so patay ang konduktor. Ang swerte lang sa driver sir is wala gid siya maporsyon ni gid nga naigo gid ang part sa ang ulo, although pag bundak na sir na kwan lang gid siya na wag gid maigo yang ulo gid. Pero natabunan gid siya sa ilang windshield kay diri man sa babaw sa bus ang tubangan gid. Sir, patay gid ang duha sir no, driver o konduktor? I don't know, no sir. Ang konduktor ay patay, ang driver sir stable man na ton driver. Stable na. Wala galigad met kay wala ra